Pila sa kilo? Hapit naman mo. Hapit na kilo. Ay, walang dagdagan. Okay. Kaning nga nira. Karang lingin. Arang gitimbang. Karang linginan dang. Dito sa wajan na pila ka po kag sa kakilo. Duhara oh. Sobra pa. Ah, dagkuhan ay no. 1.1. Sobra pa kilo duha ka po. Datagpila mo ng kilo. 40 po na yung Saka na gagmay. Ay, it's dirty. It's dirty. Tayo pa sinina. It's dirty. Isad kaya Bago pa rin ang kinamuti kasi ka. Grabe. gahapon pa ko no. Ah. Ito na sumaya gikat. Ayan. Mantin tatay. Kaya gahapon no. Dagan na ko sumaya lubot mo putlong kam kahada nga sige lubot. Tanda po taro. Kana mo na. Ano hurot-hurot lagi ilang hapon. Dagan na halin gahapon. Ito. Ang progreso ka de. Mura mag Ay, ikuan. Lupa na. Di ka gana dang. Karon. Lami ba mga lagot man ni pamahaw. Nang sa tulang. Duhara. Cintan lang. Magkakas mo tayo na. Jadi Kami naman ito kupihat. tayo may lagin ta. Masubuntag itong tanan, mamaho ta guys. Dami pamaho nga. Kamuti nga violet. Mo nagamang gipalit ti para bis katong. Mo nagamang gipalit ti para bis katong ato mis merkado. Anniversary sa Alicia kadagha may mga lagot mo dito pang display, mga saging, kamuti. Ja kaning kamuti ha moy nalahi kay kuang kun si Zaki rampay. Napay jag bandaring like color. Maadyo ning kamuti kanon kay makahanutoy inig ko arato. Kasi na kaya natagaman ko. Hapit na ko lugas kaginhawa. Pag mubawil lang. Kaya nagkakalman ko galang may gahi. Kasong may biyabas. Grabe. Kahalakan ko. Hindi kayo makunang video ki. Grabe singaw na halutog kanakantas gawas. O karato exercise. Suman nga kuan. Suman nga bulanghoy nga gibutangan og palaman. Suman nga bulanghoy. Dahan mo to yung comment sa ahang kuan ba? Video nga nagpanit ko kamuti yan siya nga ngano ko nung hapad sa kunong kamay ta kutsilyo grabe rabat sa kunong nahang karte nga nagbaji pareha mabihan tirsita para kayo matadyan kamuti gamay ta kutsilyo pagpanit para matarang siya og panit na may iban nga imong kamutin ra mapila nagkuha ng kuwan di panit kana mahunod ngay taga po siya dani natog daaray ngay na patog daaray basag bulang mera kutsa-kutsaraon pa kasi arte ko no arte din nga nga mali man tasan jud kado Amin. Naka. Kaya mo tayo din. Pero sige na naman. Hindi na mo kong gaingon, mura ko nakugri taga-bukid. Ano ko nung magkanog kamuti ahap ako nung palit-palit ako kutsilyo. May mga gulang ko eh. Daning ati Ali. Kaya may naninda dito sa kanang na ilang silingan. Suman. May kanay palaman nga. Bukayo.
Yung us nagang timbang. Nalipay ko. Ngayon mo na namang kuwan, 52. Ngang kay kaya hanggang last check up katong dito ko sa Manila pagka September ang timbang 62. Nasyak magali ko ko hala nagkasar ang timbang pagtimbang na ngayon ko hala hinuuko tasar ang timbang mauto ning katawag sekretary sa doktor sa Pilipinas Center ingon siya nga nagulat ka ma'am, nagulat ko nuko kay nganong nga to ang timbang. Hindi. Pag gato ng Doktora Emily, ingan siya nga. Kailangan mo nang mag-diet. Iingnan ko. Diyan mo to, giinaw ko ni Doktora Emily nga. Kinahanglan ako nuko mag-diet. Kaya ang timbang lagi, 62. Katong dito ko sa Manila. Hindi. Di ba po ko makadayat dito. Kay si Limwil, hilig man og mga kaon. Gamang sedar na ba dyan. Karne nga na kanunay. Tagsara magulay. Daris bukol. Baguli na dari, nagadayat ko. Hindi na ko mukha og daghang rice. Ginagmayran laman dyan. Mukhaan kong saging, kamuti nga na ba, mga lagot mo. Ginang kong Doktora Emily nga. Parang di ka gusto ko operahan ang utro. Mag-diet dyan ko no. Nga og mutaas ko ng kolesterol. Mukuha na kong madalisi mong kasing-kasing. Basin dyan ko nagdara na ko pang magbaras sa mga ugat nga na. Nga. Yan siya nga mag-diet dyan ko. Diet ko. Hanggang timbang, nangabas na. Katong napacheck up ko dahil siya dito sa tagbilaran. Ngayon mo na lamang 52. Taas-taas ko dito pinakuha. Pero hanggang naman di dahil mamords. Alam mo kung tutarang itong kuhan ay chabi-chabi. Kaya bang tambok-tambok pa maridyo. Huwag mo kung naiangari nga nagnaisakit sa kasing-kasing. Dapat kung saktura kaya umutaas ang kolesterol, delikado. Yung Doktora Emerela. Di makakagusto ko operahan o utro. Hadik ko sa po ng operahan na pag-utro. Miss Doktora Emily, arong di ka operahan o utro, pag-amping nas imong kipangkaon, di ko na mukhaon na ng mga matikaon. Kay, mukha na makaangin nga kadaghan sa kolesterol. Diya magpasingat lagi, magpasingat. Diya mag-diet, di magparabi o kaon o rice, sa parang mga kanon diha karang may mga kargarog parat, kargarog tamis, di harabas pagka December kay nakakaon na po kung kargarog tamis, katong salad. Pero sige lang, kaya harap itong gisingat. Nga naman ko no. Basta magpalabi na yung mga tambag nga na, mga kubaw, litson nga na. O kara ko ng litson og, panagsara, asa kabuwan, gamay rapod, kanan ko no, gamay radyo ko nung hiwa pod. Diya ako usay, nakakaon ko di yung palingang gamay hiwa. Duhangan pod kahiwa. Aras buhol ko magkakaon og daghan. Kay tadyo ba taman dalas kuan, merkado. Di na makadtog merkado dali. Kaya mangita pagkawal-habal, kaya harap dani nga na merkado. Hindi ako gatos Manila, atong Limwil, na, karabay di merkados. Paritarag nga pagkaon. Yun siya ganahan, gusto ko magkagakuan ka ng ay crabs, palit pod. Da sa pajan, palit pod. Ang sa pajan, pwede na kumakaon. Pero, di ko no apilig kaon ng o. Kaya na ako nos o, ag tambak. Hindi. Nag-crabs pod. Pwede na kumakaon pero di na kanon ng isang mga tambak. Bitaw ka ng mga orange-orange. Di ko no apilig ng mga tambak. Kanirang kuan, puti color. Kumakaon ng manok. Di po apilig ng tanit. Ang mga tambak di. Dengan nagibawal.
Mura to. Ang snack suman. Magkakitas mo na nang mag-video kinay. Magkakitas mo na nang mag-video ki. Ang labi-labi mo kong kanta. Siya yan na, di apa siya dari. Kaya ari na kunupot siya mudog na ha. Kaya ipangga mo ka na tatiri. Di pangga ni kung kunja. Kunja umat ka po Manila. Hilak ko tatiri. Mapita manawagan ko nimo kay kimingaw ko tatiri. Mo lagi. Kara si mana muli sa aliana dari sa bahay. Kami nga wong jud siya. Ja. Tagduha siya dari kagabi kay nagunang gabi ato siya tatay mo dog. Ja karong gabi ko no kay ari na mo kuno padahang mo dog. Na magtakad ng patara ni Koto day. Sige nalaman kaya rin napay ba? Kuhan ko mahiniksik. Nasunod si Mana na ba ka mo balik day? Nasiya takang guluto ba mauli tatiri. Muli man sila Ria o si Dodo. Sunod si Mana. Muli makupanak na makilang muli ang tatiri. Muli. Nga nang di man na pinsag naon yung kulutog mo uli dari tatiri. Karaman. Uli-uli. O karaman mauli-uli ka rin kadari man ka. Maita kong mamakatugatan din Hindi ka- tabong tatiri. Di, imo na nga di siya maitig. Kay, imo man ang kalipay. Magtabok-tabok ka. Neno, di man yung magpapamaitig. Kay ba, dun ka na makalugar sila dito. Kaya mo silang bata. Mamumurang ka. Si day tatiri, mapurot tus day tatiri. Di, makabaris. Huwag ka lang na puno ulit akong hingkod na. Hingkod. Hani bang burus ka day? Ikaw! Adjust pa. Tanaw-tanaw na ng imong wantoy sa mga laki kay burus ka rin sula. Ma, si Sarya dito tatiri. Isa nang mas... Mo nang di ka magpatanaw-tanaw sa imong wantoy kakaramang isang wantoy buaw. Nagpakita-kita ng tulog at buntag ko. Ala! Ato dyan ay ipakita-kita ng imong wantoy day. Kayo makita na, burus ka rin Asa utirahan day tatiri. Na! Di lang daling nga burus ka di kamo magatimag bata. Ato dyan ay ipakita-kita ng imong wantoy. Kasi makuup makukas tatiri. Ato lagi. Di makuup mas nangka tatiri. La! Buwan si. Mura kas ka nang nay tutilin. Dari berarti sih. Makubo makukas Mas tatiri. bagay naman ah. Amang ipakita-kita gaglawas ug tatiri. Ato lagi kaya gimana bang susumura mas susunibuan ka nang nay artista ka itong nay naglato-lato ula. Saan ko sa mama ipakita-kita kang lawas ni lulubog tatiri. Kunawan ka. Di ba na umakitag susuma burus nay? Burus lagi. Dagagtizan. Nza. La, problema na pag kaadyo ka sa kamang anak. Di ba ko kay ba matiman og bata ang pangilapog sa sapa tatiri. Ang ano sa pagkita-kita si mong suso kay magburus ka dito. Pwede Mo nang imod silang tabunan. amang ipakita-kita og matatiri. At lagi kay lami nga naman imong suso sa makita ras mga laki nga mga laking parahubog na. Impas ka, burus ka. Kanito raw nila, burus naman ka. La, pwede kita dyan. Ato dyan, pangandoy nga nang maburus ka. Kay, di na ba kakahibaw mag bata, magpasuso nga na di. Di nakakalaglag. Di nakakaari-ari-dari, di nakakaduwa-duwag dahon sa mati kakao, wala. So tatiri. Hindi na bitaw. Laon tatiri. Amang ipakita-kita og pagpunta ka daw tatiri. Balik ko Manila. Adaw tatiri kay ninawon ko nimo tatiri. Balik ko Manila yan ng February. Kasi limul. Nagluib na tunaho. Adaw pa'y pabuwagan to nimo tatiri. Di uy, di pwede na magbuwag ng nga nang gikasal na. Ngay wa daw ko kamo buon ay katong ko amin nang ati ko ini na ito karon ako kamo buon ay. Mabuon na lagi. Huwag hapon ka mabuon. Day, Naba buwan. mabuon na lagi kay
Di ta mamagus sa tao nga wa ganahin nato. Di ta mamagus. Adto ta sa tao nga ganahan. Pero ang tao nga di ganahan nato, di ta mo pugas dana kay wa man naganahin nato. Ganahin na to tatiri. Mao nang di ta mamagus. Ato ang huwat nagpanahon nga ganahan na siya. Putaga di nga na. Huwat nagpanahon. Mao nang pag-move una, di na sige balik-balik. Magbalik kog pangita tatiri. Mao nang pagmubuna di na magbalik-balik. Kay dagham ito kay kamot kaaminan. Nay kamot ni nanay, nay kamot ni tatay, nay kamot daho, nay kamot ni liksian. Basta mao na to ha. Di na magbalik-balik. Mubuna. Kalimta na. Hindi na maginingog. Wa ka mubuno ka muun. Kaya di lagi ta mamagus sa tao nga di ganahan nato. Mo ibutang sa imong nanguna adi ko mamagus kay wa man naganahin na nga anak naman.